Sa nilabay, ang wakwak na pasa nagyod sa usa ka lalaki didtong iyang nahinagbuan. Pero ang mga kagwang nga tulo nakabalo na sa sikreto kung unsaon pagsugpo sa wakwak. Ania ang sumpay sa ato ang sugilanon. This is Oxygen, I'm net. Let's go! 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 Pupusay na habibi. Ayak kay diri ay. Tawagan sana ko to si Ardot. Sa muka po ganyan isig panawag. Uy, baong nalibang pata. Napuya po dani. Uy, isa man po isig panawag. Ya, nagay ni malibang sa ko. Matay, ay basig importante no. Ako lang nako. Isa makaning nanawagan eh. Oy, Ilo George, anong nanawag man ka nga, kabalo mo ka nga, galain pa kay kuntian, kalibangon pa kay kudri? Di ba na, bisig importante ka na, unya na lang po nadapit kay kalibangon pa kay kuyo, galain kay kuntian man dari. Atay, sum na kay importante day. Ludot. Nanawag ko nimo kay boring kay diri. Wa ko lang kuyugan jud. Ta manchich. Wala mo ko kabalo kung nalibang ka. Ta ko makakana ko. Tala. Ha? Ang chicks? Sus, kaya po ni mo nag-ingon, uy. Sige, mangilos ako karon mo anan ako da. Wala tayo sa kong gadget. Sige. Magtagad ko nimo ning kalsada. Nanak ko ning dakong mangga, dol. Magulat ko nimo. Katong dakong mangga, katong nay baliti diha. Mati hadlok ka ba daw ng dapita, daghang mga wakwak siguro da. May mga di unato siguro da. Sige lang, man-chicks magkata. Hulata lang ko diha. Padulong ako. Sige. Wala na ko ron. Sige. O dili kay magulat ko diri. Kini karon man ako kalibang. Makapag-chicks sa pukuan ni ron. Karon matuto na ko. Ganina radag ka dire. Tara, mangita na tato kay excited na kay ko. Tara, mga tayo chicks. Tala, ganina ako gawlot dire. Dugay kay nimo ay. Tara kay murag daghan ang bayad dito. Ay tala, kamatay ka na mo akong gihulat. Tala na. Amo pre, wala ko ninyo pre. Ang may problema. Kinsa man ka? Dito ko gikagurgita, gahay ko padulo ni kadagan-dagan ko kagilakad ko wakwak. Kapalo ba mo nga ang wakwak niya abot na diri? Gani kay nakalusot pa ko dito sa may tulay. Hapit gyud ko dagita tong wakwak ba. Tabangin ko niyo be. Galisod gyud ako mga kauban. Ambot og asa ta to. Kay nalibang naman unta ko di pag humana og kalibang kay pagbalik nako nawala naman sila. Ana ako tuduha. Basig na nga ana na to. Nakay. Abi ni mo pre, kanang wakwak, di man natin mo istorya ram ng wakwak. Ikaw mo itong wakwak pre! Huwag ka na naunga! Taka, nakatagadiri ra ko nga urkita kagikan, binuang ni istoryahan nimo. Tagadiri raman ko, wala ko kailan ng wakwak. Uy, kumutuan ng wakwak, binuang ng wakwak, istorya sa kinaraan mo na. Karon modern naman ta karon unay wakwak ron ay simili. Sa mo kita nang naunga pud. Gwapo ra na. Ay kung ingna nga ako'y kaluhang nga wakwak. Uy siguro! Pareha gini mong dagway! Pero tagas ang dugo ko, ang tagas ang bangkil. Binuang istoryaha. Di kumutuan na. Ingon akong mama nga nag-inusara na ko ng kalibutan na ako'y pinakagwapo sa mga igsuon. Nga, ako igsuon wakwak.
saba dia bugo. Pati ka ka man 6 makata. Ay kana mo akong gipaabot kini mo kung isa sige dalang istorya nado koy kaluha nga wakwak binuang tala mong chicks oy. Daghan yung chicks ito tong taon tala. Wakwak dito. Wakwak sa una na. Sa lain pang lugar, dito sa may kasagbutan, dito kundiin ang pwedeng makakita lamang nila katong adunay dangas ug agtang. Asa na may tao ni panganon ron. Kagatol na kong itlog. Asa naman gato. Asa kong makaubang wakwak ako pang itaon. Naragito diri. Naragito diri nakita. Aga to mga tao dire sa labisain na. Gutom na kay ko. Wala po isa mga tao kauban na ni. Kami kay kao na ni. Kauban na ni ron. Wah! Kinsa ka! Kinsa mo ka! Taga-tupisay na ako! Mangita na ako maguban na! Tala. Mangita taga-kwak na rin! Makayo. Nara tao na ito pagkitaon! Nakita mo kwak-kwak mo ka! Sa kita mangita na eh! Unyara! Ang dag-om ni Kulo! Nalain ang dag-om! Mura na kayo na! Naiwakwak na padulong! O dili taga-tuwa! Pangitao na to daan siya! Oh no! Sa maning lugaran eh. Makakita na kong tao dari karon. Asa man itong gigukod ganina. Ano man yung lugar, pre? Ano ba sa'yo, pre? Ako'y nalitimuhan. Wakwak ka na. Alas may baho. May mga bahong pagloy. Sa mga tawa. Nakikumpetensya diri na. Kisamang ka! Kita ko! Nakunabot pagkalupisahin naman eh! Lupisahin na eh! Amo ni teritoryo! Ako di yukod. Wala siya na wala. Sama niyo mong dito ko. Masibag kita na to diri ato itong damangan. Ato dong, ano mong gilakad ka tao? Ratsyon to ratso. Ato nak doon. Hulat lang. May tabo. Dili mi mo uban nimo og panglakag adto imong gilakag. Ikaw mo lakag adto kay kami manguli. Dayon na. Dayon kay mo tagati mo gahan mo kaon. Dili busog mo. Busog mo. Gusto na mo among bisita. Mo'y makaplastar og tao na to. Sige. Karon na ako na'y bahala to kay manguli man ka mo. Muli na lang may kay mahadlok minimo. Makikisog gining tagawruki. Hadlok mo sa wakwa. Pre, muli na ta pre. Pre, isog gining tagawruki ito pre. Nakalapi ka na, pre. Wala ka. Go. Ngayon ha?
Dili, magpaguhan. Action. Dangin na ninyo. Ato makadto ka man chicks ta. Mukuyog maka mo na mo. Ay, kuyog ka. Kasi mo kuyog magkamuna mo. Mukuyog maka ka na mo. Una ra na. Wah! Action. Tiara balik sa down sa. Tiara kumasa. Mag-action, tatori sa 1, 2, 3, action. Terus aja lah, terus gak gambar tinggung ke, tiba-tiba dungong bawah di guru tak down. Tatre action. Wah. Wah. So mao gato ang part 3 sa wakwak. Wakwak na nagdalo. So guys, special shoutout shoutout lang mo sa kuwang sa akong asawa, sa akong anak na dito sa balay ug sa sa Austero family, sa Maglinti family, sa Orquita Viners, silang Maisling, si Kit Bihante, si Itakugdoy nga way buot manyakis, si Rimon o uban pa din ang wala mention. So agad mo kalimot, comment lang yun mo para ma-shoutout kita mo permi updated ba. Shoutout ko ni Juni Alburte, ganahan to siya pabalik-balik ko. Shoutout daw kay isa yang asawa nga manager sa Motorstar dayon ning sa mga kauban mo sa Prince din katong labi na gid si Shari sa Unimit. Sige siya pabalik-balik shoutout daw kuno din. Di daw kalimutan kay lahi ka kung ngalan. Ay mo da. Gok, what's up? Shoutout ako sa Dumag family dayon sa akong uyab. Ngalan. Tama ka. So ayaw gid mo kalimot, sundin lang gid permi aron makabalo mo sa update ani. So stay tuned lang mo aron makita mo sa ubang mga wakwak kung sa metabuan ng wakwaka kung madakpan magyud o mamatay magyud ni. Agad mo kalimot sa pag-like, share ni nga video ug subscribe sa among YouTube channel, Pisayna TV. Next 11 Vibes. Bugok! You got this game, you got this sauce, and you got my heart too. You are the shit, you got the drip, and I got nothing to do. You did no effort, but I still fell in love with you. I don't really get why that guy did you wrong, and I don't really get why you just tagged along, yeah. So now